natay 15 kabuok baktin bago. Iway gatas kayo ato ang anay. So 15 kabuok ang iyang anak. So mayang hapon sa inyong tanan mga idol. Nanganak na ato ang anay na pud no. Ato ay kaduhang anay og nana say tulo ka buok para na akong ipangbut ng suga sa isa. So i-update na lang mo og mapuhon og pila ka buok ang mahimong anak kay lubat ang cellphone niya. Gabi na pud alas 5:30 ng anak ang anay. So ako pong pabot-aboton og madungagan. So mapulaw na pud tanig mga pila ka semana. Magbantay sa mga baklin. So update na lang og mas buntag og pila ka buok og mayong gabi sa iyong tanan dya og mapuhon na lang pod. So mayong buntag mga idol. Buntag gyud og nahuman na gyud og panganak tanan ng kwan kagabi. Ato ang anay. Og natay 15 ka buok baktin bago. Og God bless ato ano unta buhi ni tanan og way makuanan ni nila. Ito walang sick ni. Kay atong anay hinay kay ang gatas. Dako siya nga anay, pero iyang gatas hinay kayo no. Kung kailangan na ito alalayon permanente mga baktin nga makatutoy kayo tanan. So kaluyan po dimsog man na ito mga baktin. O kagabi mao na itong ipanggamit no. Una, pag panganak nag-disinfecta. So gigamit na to nga pang disinfectant is kining kuan Macroban IB. Oh. Ang kuan siya disinfect sa area no sa tumbutanan sa mga baktin kay para di siya makuan contaminate sa mga kagaw. O nagamit ita Rubibin Sprit pinstrip pang kuan ni siya antibacterial sa anay pag humaniya og anak paggawa siya mga inunlan. So 10 ml atong gikan ni i-inject gatong gihurot ning bayal na sulod. Wa na tani gamit aning kuan oxytocin kay nagsunod-sunod man ang pag-anak. So atong buhaton ron kay hinay man ang gatas sa anay. Ato na siyang hiluan yang matutoy gamit ang init-init nga tubig. So ato man itong kano na buhaton para mukha lang iyang tutoy mugotok. Tundra po mag init-init. Hinlo po siya nagtutoy sa mga baktin. Yung lubog na. Unta mo daghan yung gatas no. Kay gagmay kaya ang kuan no. So kaya siya ning burot ning dagko. Lubog na. Medyo problemado ta karon no mga idol. Kay way gatas kayo ato ang anay. So 15 ka buok ang iyang anak. O minus gid ang gatas, sige rag tutoy pero di mo kayo mabusog. Pero gitagaan na nato siya tambal no, CBG, so calcium boraculite nit. O ang mga baktin po dato na pud na siyang gitagaan og tiki-tiki tagon email. Ang anay gipalitan na po nato ni siya og kuan pagkaon pagatas Apple Miko nga brand. So hoping ta nga why maunsa ani nga mga baktina no kay sayang kayo. So gunta ugma pohon or nya gabi madaghan yang gatas kay ato na siyang na-injikan ani. So unta mo na siya solusyon no para
Maka bawi-bawi ang mga bakti nagtutoy.